Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Ginoong Dios ni ining taknaa sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat niha kanimo. Ikaw among hangyoon nga magapanalangin ka ni ini nga programa nga mahimo kini nga instrumento ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan, diin mapaabot sa mga puloy-anan ug sa mga igdulungog ang mga pulong sa kamatuoran, og sila imong pagakabigon nga makahimo sa pagduol aron mga lagad dinha kanimo. Salamat sa imong pagtubag ug paghatag sa among gipangayo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan o sa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ning ibanan o pipila ka mga text message dinhi sa atong na-receive. Actually, kining uban nga mga text nga atong gibasa, mga bahaw ni kay maabtan man lagita sa oras. Pero at least ato gyud na nga nabasa dinhi sa kahanginan. Okay. Sir, maayong udto sa inyo ha. Salamat aning inyong programa. Si Tatay miluag na gyud sa iyahang pagtuo nga ingon niya tinuod gyud ang Biblia makahatag og pagsabot sa tao. Salamat sa pagbasa, sir. Si Lumin ni inyong suki pud ni nga tigpaminawan. Okay, maayong buntag mga igsoon, minaw mi diri sa Bilyaba, ang Dios magapanalangin natong tanan, huwat mi diri sa among fellowship. Thanks, God bless. Agi ka ni kang atin nati insinsog ni Kuya Jose Insinso. Okay, ati,
hapit na gyud no kay karong Sabado katapusan unya murag sa July man to ang inyong fellowship unsa tong Sabado pero tuan na nabutang na to nako sa kalendar. Okay. Maayong gabi ninyo pare o Libby o pare John. Kana nga pangutana pare Libby o pare John. Muro man og volleyball pana holding man kaayo. Unsa kaha no kun dili na magtuman sa kasuguan. Nalimot ng tekstira nga bisan pa ang ato gobyerno nagtuman sa mga kasuguan. Kung mangawat ka og makapatay, daghanag yung mga military og mga pulis mugukod og mudakop nimo. Bakak ng pagtuuha, abli ang prisuhan nimo, brad, og dili ka na mutuman sa kasuguan. Pulos na tumanon ang daan og bag-o nga nasulat sa Biblia. Hasta pa ang ato nga gobyerno nagtuman sa kasuguan. Sorry kayo sa ako ni nga tiinti walay load ako tiim pare nimi ni. Okay, pare nimi. Ako ani pre ikalima ni mo ning simpak diri nga akong na kuan akong na inunta na pumbok ikalima ni. Okay lang. Nya salamat sa imuhang kuan kanang contribution. Okay, sir mangutana pangutana madi ay ni. Di lang usa nato ni kung ano ni kay naana may atong gikuha nga pangutana. Brad, good evening. Taga Victory Church si Luloy kadtong driver. Nitawag ko kay wala ko katawag kay nangayo kog number. Okay, si Brother Luloy din kadto in town nga magsakripisyo sa amog hatod kuha sa pag-anha namo ni Brother Isaw sa Victory minapasok Calatrava Negros. So Brother Luloy, salamat gyud sa imong sakripisyo. Maulan man ug mainit, imo gid mi nga hatod kuha sa imong sakyanan. Salamat kayo og kadto patong usapod nga usahay mao'y nakasugat sa amo sa sagay. Kasakay mi siya nga luxury car. Salamat kayo. Sorry lang gyud nalimot ko gyud adtong igsuuna. Okay? Mao nga sa mga tigpaminaw padayon ramo kung may plano na mo nga magpabautismo dawat na mo ayaw paglangan samtang abli pa ang kaluwasan kay ang bautismo mga igsuon maunay kumpleto sa atong pagtuo lami kaayo ang mga lagad sa Ginoo. God bless sa tanan. Okay, salamat no. O gunya maorba pud ni ron ang ato nga mahisgutan mahitungod nining bautismo no. Okay, ni apatay basahon nga ni last text nga akong basahon. Sir, ang amo ra gyud nga gisaligan ang Biblia ra manggod kay wala man mi magduha-duha nga nagtumo-tumo mo kay do naman sad mi diri Biblia. Amo ra gyud nga mabasa kay itiknot man na sa akong anak ay abtik ayo ni og tudlo mosuwat sa mga teksto diha. Ang among mabati masubli na mo sa pagbasa dire. Mauna nga kami na matikdan mi sa among simbahan nga nagtamad na gyud mi og simba karon kay moabot sa hunahuna sa akong bana nga wala lang gihapoy kapuslanan kay magsimba unya sige lang ugso o some text missing sige lang ugso wa na ta kaibaw kung say sunod ani. So salamat kayo sa inyong makabot nga hunahuna og desisyon. Si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message iyang cellphone, mas maayo una tingali Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining mga nasuras kalibutan o dapitan nagagikan ang atong mga pindalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga listener, atong tanan nga mga viewers, mga followers nato sa atong Facebook. Welcome ang tanan sa tulumanon sa Jesus is our hope. O pwede na mo mahigala makapadangat o mga mensahe, text lang mo namo ni Brother John aron ato nang mabasa samtang nag-onboard tanining ato nga program. Or pwede arin nyo ipaagi ng mensahe sa comment section nato no, sa Facebook. So gina-welcome nato ang tanan
nabay mga birthday greetings, mga anniversaries, or uban pa mga higalang importanteng mga mensahe, na ay mga importanteng mga pangutana, labi na mga follow-up questions sa mga gipanghisgutan nato sa nalabing panahon. Gusto mo clarification, kay wa kayo masabti, ipadangat ta din higala kay ato ng matagaan o pagtagad sa ato nga tulumanon din sa radio. Okay, alang sa atong mga viewers, palihog lang gihapon na atong ipahinumdum kanunay nga atong i-share nga to sa atong mga friend ang atong programa para daghan ma-blessed mga higala. Okay, ato nang sugdan pagbasa ang atong nakita sa screen. Okay, ato ning tanawon dinhi. Niya si Brother Ronilo Itang, mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Levi. May gabi, O, Brother Lilo, sa sa Saudi mga Arabia. kaigsuunan nga makanunayong naminaw o nagview. Karon, God bless sa tanan. So, mayong gabi Brother Ronilo. O niya po si Kriste Salahid Cristal, ang anak ni Brother Noel. Salamat no. Niya po si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Leve. O niya po si Brother Romeo Itang sa San Isidro Leyte. Mayong gabi anakon o Brad Leve. Okay, maayong gabi ninang, no? Salamat sa pagbiyo. Surig yung kay ninang sa imong invitation karong Sabado labi na fellowship sa inyo ha nga makaanha ko. Surig yun, ingon anig yun ang mahitabo basta magkinahanglan mo nga murabag api kinas panahon mabalibad magod ang akong schedule ana ninang karong Sabado adto sa Carmen, Cebu. SDA Church, no, na kuan na daan gyud na book na nadaan. Siguro ug may lain pang panahon o higayon sa inyong fellowship kanang layo-layo pa kay aron kung kung kay ako man ang ibutang sa kalendar. So sorry ni nga nya. Thank you sa pagsabot. Okay, niya po mensahe si Crystal. Mayong gabi kaninyong duha Kuya John o Kuya Libby. Great cause tanan naminaw. God bless kanatong tanan. So good evening Sister Christy. Niya po'y mensahe si Brother Romeo Itang. Thank you. Okay, nagtanaw sila karon. Niya ato ning tan-awon tagdon usa nato ni ang pikas nga screen mga higala alang sa atong mga kahigalaan nga nagtan-aw. Niya pod si Dundi Pinida god okay no. Good morning. Niya, good PM, Brad. Salamat po, no? Niya, salamat po sa inyong paglantaw. Niya, bisan pang Adventist World Radio Sub, no? Salamat kayo. Okay. Kuan po nanood ang Adventist World Radio. So salamat kayo. I-share mo po nato ang Okay, salamat gyud sa Adventist World Radio. Okay, ato ning tanawon ang pikas nga screen alang sa mga kahigalaan nato nga nag-like o niya ang uban nag-love sa ato nga program ato ning pangbasahon mga higala. Ni ang mga nag-like niya si Jevne Jeris Malati, niya sad si Brother Jex Romalinog, o niya si Kriste Salahid Cristal. Ni Aritas mga naglab, niya si Brother Ronilo Itang, niya po si Scout Ranger Senior or Sir Isagane Aracha, niya po si Ronaldo Bragat, Analisa Lipon, niya sad si Rochelle Negro, si Chel Notario Aragon, si Ka LR Vlogs, Lowell Nodalo Estrera. So mo ni atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, mga viewers. Tuwan na Neros Japan, no? Sa Nodalo Estrera. Marag to siguro ba John? Okay, murag sa Japan siya nag-base karon.
Okay, ato ning lantaw ning pikas. Mayong takna, sir. Magtimbaya ko sa Lumad Grand Chief Dato Banag-Banag Kandaya Tribe. Ako ni Suki nga tigpaminaw sa inyong program si Fred Dehito Jr. sa Suba, Talisay. Saan ninyo ba dyan? Kini amo pagid ning kadugo pero wa lang gid mi magkahimamatay na blood friend. No? We are relatives. Thank you kay lipay ko nga nag-view ka sa atong programa. Talisay mamo sa Suba ang amo kanana ang kuan sa Dawis Maya. Unya ug mahimo may panahon ra gyud nga magkamita kung mahimo naa sa imo akong number na tiksi ko kay pwede ra ko nga kanana ang makasuroy-suroy maghimamat kay pareho magyud ta mga dihito. Ang among pagkadihito ang gigikanan namo Malbago. So, nagi mga dihito daw mga... Malbago, Daan Bantayan. Kay taga Daan Bantayan, gining mga dihito. Okay. Ato pa ning tanawon. Masig na pailain ini. Okay, wala na no? So, arita sa pikas mga higala ato ni Lilion. Masinay bag-o nga mensahe. Okay, niya atong nakita din si City Vim Pilais Villanueva. City Vim Pilais Villanueva. Good evening mga kapaglaom. Watching from Pagsabangan SDA Church. Asa ning Pagsabangan o kay ko kakuan na nig-asa ning Pagsabangan SDA Church may datog na butangan pa na og kuan kanana ang address or ngalan sa lungsod pero okay lang. At least nga muna iyahang na ko ang nahibawan na to nga nag-view siya. Salamat. Salamat kayo City Vim no? Villanueva. Ano si Sister Annalisa Lipon ni asad siya mensahe. Good eves ninyo diha Brother John o Brother Libby naminaw mi diri samtang nangaon. God bless ninyo diha. Okay, salamat kay Sister Annalisa. Sa di pa ko malimot, Brother Libby, nag-chat di ganina si Pare Nelson na Lipon. Nag-chat po siguro sa imo. After ko no dire, adto man hapon kay birthday di niya. Paridong, kung mahitabo man gyud kay kaniron magwa ani wa ko kay baw usay message gikan sa balay. Mrs. Magud Paridong bag-og yung nanganak mo pay paggawa sa kuan mo pay kuan niya. Kanana ang needs gig kay niya ang akong assessment gyud kung puring kaso nga dili may magkasa po si Brother Libby ra ba mo'y makanha og di gay ko kanha kananang sabta lang gyud ko kay si Mrs. wa ko kay bawg unsa roy mga text masulod diri sa akong cellphone kay need gid niya ang ako nga time tungod kay bag-o gid siyang nanganak but anyway happy birthday brother Pare Dudong Nilson Hilig Lipon. Happy birthday. Okay, Brother Lipon, Brother Nelson. May gabi nimo niya happy birthday. Kami diri sa Jesus of Hope nagapanghinaot mi nga panalanginan ka sa Dios, tagaan ka og mga maayong panglawas, dugang lugway katuigas kinabuhi o kadasig sab diha sa pag-alagad sa Ginoo. So niya pa'y atong basahon ni apod sa gikan sa Dolores Ormoc, ni apod si Philip Desor or mga Desor family, may gabi niyo diha no? O niya mayong gabi Kuya Libby og Bajon og sa tanan diha sa station, sa tanan usab nga naminaw na sadmi sa inyong program Kuya. God bless, salamat. Okay, salamat kayo sa inyong pagsunod kanunay sa atong programa. Ato ginisundon higala kay aduna gid tay daghan kay mapupo. Daghang mahidugang nato. Aniya kahibaw na pud ta mutubag kung naay mangutanan nato mahitungod sa paglaom, mahitungod sa pagtuo sa Seventh-day Adventist na sumala sa balang kasulatan. Okay, ni apod si Sister Merlin Derder, mayong gabi Brad John o Brad Libby, og sa tanan nga naminaw
God bless. So God bless also Sister Merlin. Okay, ang panahon akong ibalik ka Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto ta aning pangutana, no? Ang sender ani si Noniboy Busas. Maayong gabi sir, si Noniboy Busas ni. Mangutana ko sir, naabay mabasa sa Biblia nga anha magpabautismo sa inyong tinhuan aron maluwas? Kay dagang salamat Brother Noniboy Busas, akong balikan ha. Naabay mabasa sa Biblia nganha magpabautismo sa inyong tinhuan aron maluwas. Okay, dagang salamat Brother Noniboy Busas, no? Ikalipay na mo ang imuhang pagkuan diri kana na ang padala og text. Kamo dinhang naminaw kanang kung mahimo lang gyud taga imi og pansin sa among hangyo ba nga kamo magpadala mo og pangutana kay aron nga ato pud na kay ang inyo magong pangutana mo'y naghatag og kulor kinabuhi dinhi sa atong programa kay wala mami gikan sa amo diri nga mahimong sermon outline nga atong i-discuss or topic nga atong i-discuss kahinanginan nga gikan sa amo no gikan na sa inyo. Okay, dagang salamat na Brother Noniboy uban sa tanang naminaw. Paabot mi sa inyong mga pangutana. Okay, ang tinuod pagkasulti ino naabay mabasa sa Biblia nga anha sa inyong relihiyon magpabautismo aron maluwas. 101% walay mabasa niya na. Og labaw na nga wa po'y mabasa nga ang Biblia nag-introduce nga anha mo pabautismo anang tinuhaan na aron mo maluwas. Timan nga kini nga programa giingon na gyud ninamo sa makadaghan Bible-based ni nagbase sa Biblia. Sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Ang Dios nagtuga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, pagbadlong, pagtulid ug pagmatuto sa pagkamatarong. Tibuok Biblia bisag kapila nimo balintunga ug basa wala kay usa ka teksto sa Biblia nga nagdasig, nagtudlo, nag-introduce nga diha ka magpabautismo anang relihiyon na aron ka maluwas. Ang gisugo sa Biblia nga kinahanglan ka nga magpabautismo. Karon gidaybet mo pud ni kay imbes nga insakto nga proseso sa bautismo himuon sa tao ay gikuan masasyawa, giilugan man sad sa yawa kay ang proseso kuan ba, giguba sa yawa ang tinuod nga proseso sa bautismo. Ang tinuod pagkasulti kung imong basahon ang nunang Korinto kapitulo 10 1 ug 2, ang bautismo diha ng daan sa diha nga ang Israelinhon gikuha ni Moises didto sa Ehipto. Nintabok sila sa pulang dagat katong giisip na to giila to nga bautismo na to nila. Unya gikan niadto miabot si Juan Bautista. Si Juan Bautista nagapang bautismo alang sa mga katawhan. Pero wa gid ni mahitabo nga gisultis Biblia nga anha mo diha ni anang tinuhuana, anha mo ni anang relihiyon na magpabautismo aron mo maluwas. Brother kanini anga Noniboy Busas, niaw, sa panahon ni Juan Bautista, nga ni ugmang adlaw, giila nila nga San Juan, magbuot-buot ba lang yun ni ang tao, og himo ba, og mga panghuna-huna, San Juan, kay magbubautismo po sila, og ila, kay si Juan Bautista, nagapambautismo, o kung sa Spanish pa, nagapangbunyag, dito sa suba sa Jordan. Unya, karon lahi naman ang kadaghanan, ilang bunyagan, bautismohan, gamay bata. Ug unya, sa Biblia, wa magina nimo, di man na gini mo makita, iya na nga pagtulunan sa simbahan, pero wa na itudlo sa Biblia. Nga gamay bata, bunyagan, o bautismuhan. Unya, ang bautismo po, gitawag po na kadaghanan makita nimo, sprinkling or pouring. Kung sa maning sprinkling or pouring, makita nimo na, og dili bubuan, og tubig ang o sa bata, wisik-wisikan lang. Wa man gyud pud na itudlo diha sa Biblia. Unya kay wa man itudlo sa Biblia, kini nga programa nga inyong ginapamatian dili pud makatudlo sa inyo niana kay wa na itudlo sa Biblia. Hinuon ang gitudlo sa Biblia nga ang tao magpabautismo
pero wa na gid itudlo nga anha ka pabautismo ni anang tinuana aron ka maluwas. Pero masabtan ra gyapon nimo, ha? Nga makahimo ka sa insakto nga pagpabautismo diha ni anang pundo ka ni ao. Sa panahon ni Juan Bautista, siya mo'y nag-una sa kang Kristo kay imuning imuning tirison gid stadihan gid nimo ni ang sitwasyon ni Juan Bautista ug sa atong Ginoong Kristo, mag-agaw man ni sila, ha? Parinti ni sila. Unya si Juan Bautista magwang lang og 6 ka bulan sa atong Ginoong Kristo, sa iyang tawhanon nga kinabuhi. Unya niya pamati iragod ninyo. Samtang si Juan Bautista nag-una pas atong Ginoo, nagpangwali siya. Nagpangwali siya. Ug unya nag-ingo din hiyo sa pagpangwali ni Juan Bautista dinhi magsugod ta sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 4 o kana na ang adto sa 7 kung unsay imong makita dinhi ni ao. Ug kini si Juan may biste nga balhibo sa kamilyo ug usa ka bakos nga panit diha sa iyang hawak. Ug ang iyang kanunon dulon ug dugos sa kagulangan. Ug nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem sa tibuok nga Judea ug sa tanang kayutaan kasipbit sa Jordan. Ug didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila nga nagsugid sila sa ilang mga sala. Dinhi makita nimo kung giunsa gyud pagdivert ang kamatuoran mahitungod sa bautismo. Pero wa gyud relihiyon dining gisgutan niya. Analisahan kaning gisulti dinhi. Ug nangadto kaniya ang katawhan. Tanaw ha, bawat lusok sa mga pulong nagkinahanglan ni nga inyong palandungon ug inyong tagaan ug pagsabot. Nag-ingon dinhi ug nangadto kaniya ang katawhan. Wa magingon nangadto kaniya ang mga kabataan. Katawhan ang gigamit, meaning dagko na kay kabataan nagpasabot gagmay. Tanawa, unsay tumong ni ining mga tawhana nga nangadto kang Juan Bautista. Ingon, gikan sa Jerusalem ug sa tibuok nga Judea ug sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. Sa ato papalibot ni ining Jordan River, kini ang daghang tubig, ang palibot ni anang dapita ang mga tao nangadto kang Juan Bautista aron sa pagpabautismo. Dili kay ang gagmay nga mga bata mo'y pagabunyagan o bautismuhan. Sa 6 kung natong basahon. Og didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila nga nagsugid sila sa ilang mga pagsugid nila sa ilang mga sala. Meaning nga kusang loob imo gyud nga kabubuton og desisyon nga magpabautismo. Unya gibautismuhan ni Juan Bautista dito sa suba sa Jordan. So kung imo gyud tan-aw dili pagwisik-wisik, dili pagbukbo, dili gagmay nga bata kundi mga dagko. Unya kusang loob gyud kana bang ila gyud kaugalingong desisyon. Dili man ni ingon nga gagmay mga bata kay ang gagmay mga bata dili na makahimo sa pagdesisyon aron sila bunyagan. Unya nag-ingon dinhi apan sa pagtan-aw niya nga daghan sa mga Parasiyo ug mga Sadusiyo ang midugok aron sa pagpabautismo. Wala gyud gagmay nga mga bata nga nakita nga eksena dinhi panahon ni Juan Bautista, pero tan-awa og giunsa kini paglubag. Gilubag nga ang gagmayng mga bata ug wa po'y record nga bayaran ang bunyag. Lahi man ang bunyag ron, bayad ka man gyud. Unya ang tuyo nini nangadto ang mga Sadusiyo midugog aron sa pagbautismo kaniya og miingon sila. Ingon si Juan Bautista, kamong mga anak sa mga bitin, kinsabay nagpasidaan kaniyo sa pagkalagoy gikan sa kapungot nga umalabot. Tan-awa ha, hulagwaya, kini ba tinuod ba guning anak sila sa bitin? Dili. Ang bitin ang nagsimbolo na sa yawa kay ang yawa gisimboluhan og dragon og bitin, ang gisgutan. But pasabot kamong mga anak sa yawa, pero ang gigamit dinhi kamong mga anak sa bitin. Ang but ipasabot mga anak sa mga taong dautan. Unya nangutan na si Juan Bautista nga matud pa niya nga kamong mga anak sa mga dautan o anak sa bitin, kinsabay nagpasidaan kaninyo sa pagkalagyo gikan sa kapungot nga umalabot. Meaning nga ang kasuko o ang kapungot sa Dios adto gid ipahamtang sa mga anak o mga kaliwat sa yawa, kaliwat sa dautan.
anha ipahamtang ang kapungot sa Dios. Diin nangutana si Juan Bautista, kinsa ba? Nagingon dinhi nga na kinsa ba'y nagpasidaan kaninyo sa pagkalagyo gikan sa kapungot sa Dios nga umalabot. Meaning ang tao makalikay, makakalagyo sa kapungot sa Dios sa dinha nga ang tao magsunod na sa kabubuton sa Dios. Unya nag-ingon nga mo ni ang gihisgutan dinhi nga dagko na ang pagabautismoan dili ang gagmay nga mga bata. Unsi akong basahon. Matud pa ni Juan Bautista, ako nagabautismo kanyo sa tubig tungod sa paghinulsol, apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako tako sa pagbitbit, og ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. O kung imo ning tanaw, literalon po nimo, magbautismo po kayo. No. Ang kining mga simbolik dinis Biblia, ayaw literal kay mosimang ka, madaot ka. But my point is, nga sa kapanahunan ni Juan Bautista, wala gi-record nga dunay gagmay nga mga kabataan nga kananaang pagabautismuhan. Karon, gikan sa kang Juan Bautista na ay bautismo, paingon na ngadto sa kang Kristo, duna ba'y bautismo? Yes, duna na. Pero nagsugo bagud si Kristo nga diha mo pagpabautismo anang relihiyon na aron mo maluwas? Wala. O kay wala, nagkinahanglan ka nga imong surion, imong susihon ang Biblia aron mahibaw ka sa direksyon, mahibaw ka sa hustong biyahe sa imong paadtuan. Kung asa ka, dili kay samarang naglakaw ka sa tawo nga wa kay tumong og asa ka sangko niya. Si Ginoong Hesus nagsulti siya sumala sa Mateo 24:14. Matud pa ni Ginoong Hesus, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran og tanang katawhan og pinulungan, og unya moabot na ang katapusan. Remember nga ang mag-una ang pagwali sa maayong balita, unya una pa moabot ang katapusan. Busa, dili mahitabo nga ang atong Ginoong Hesukristo mubalik siya nga dili pa kasultian ang tanan, dili pa kasultian ang tibuok nga kalibutan kay mabakakon man siya, kay una moabot ang katapusan sa dinha nga mawalihan na ang kalibutan, tibuok kalibutan sa maayong balita. Unsa maning maing balita? Kung atong basahon ang Roma Kapitulo 1 versikulo 16, nagingon, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo, una sa tanan sa mga Hudiyo ug sa mga Kristiyanon usab. Unsa may pagkakaiba sa Hudiyo ug Kristiyanon? Sa unang panahon ang giila nga kakampis ang gitawag og bayan ng Dios ang mga Hudiyo, o unya kining mga Kristiyano giila ning mga hintil. Busa ang magtotoo ug dili magtotoo nahiusa diha kang Kristo, busa ang pangalan ni Kristo iwali aron siya maluwas, kay sa buhat 4:12 wala nay lain pangangalan o busa silong sa landong sa langit nga pinaagi niini mga luwas kita. Karon ang kaluwasan dili diha sa relihiyon. Si Kristo ba'y nagsugo nga ang tao magpabautismo? Yes, nagsugo siya. Pamatiin ninyo ni ang gihisgutan sumala sa Marcos Kapitulo 16, versikulo 15 o 16. Matud pa nini sa atong Ginoong Jesucristo, pamatiin ninyo niyo, Marcos 16, 15 o 16. Nagsulti din niyo. Ang gisulti din ni Kristo, ingon ini ang gisulti niya. Og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Abi nimo Brother Nuni Boy Busas bilang sender ani nga pangutana nga ato karong gipasabot sa kahanginan, wala gyoy gi-introduce dinis Biblia gikan sa mga apostolik, gikan kang Juan Bautista ngadto sa mga apostoles, ngadto na sa Ginoong Hesus na gyon diha mo pabautismo anang punduka aron mo maluwas. Ang gisulti ni Kristo nga iwaling maayong balita sa tibuok kalibutan, unya ang gisgutan ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot.
So kumusta ka man ron higala? Dugay ka na bang naminaw dinis atong programa? Kung dugay ka nang naminaw dinis atong programa, duna ka ba'y nasabtan? Diha sa imong nasabtan, wa ka bagyo'y nahuna-hunaan nga imo ng kinabuhian? Timan nga ang mutuog magpabautismo maluwas, ning tuo ka ba sa pulong sa Dios nga imong napamatian? Ang Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Naminaw ka sa pulong sa Dios, kamatuoran ang imong gipaminawan. Wala ka ba'y pagtuo sa imong napaminawan? Wala ka ba'y pagtuo nga imo ning kinabuhian? Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mamili ka, sa maluwas ka o silutan ka. Kay ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo hukman sa silot. Balikon ko, mamili ka, ha? Kung magpabautismo ka o hukman ka sa silot. But no ni boy, hinumdumi, wa gyud gisugo dinis Biblia nga anha ka ni anang pundo ka relihiyon na magpabautismo aron ka maluwas. Pero kinahanglan ba gyud nga masabtan nimo ang pagpabautismo? Yes, gikinahanglan. Pero asa nimo makita ang hustong desisyon diha sa pagpabautismo? Pamatira gud ni ang gisulti ni Kristo sumala sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 18 hanggang 20. Ingon ini ha, tanawan ni. Atong basahon. Ug si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Muni gisulti ni Kristo ha. Unya nagini, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Aman, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa kining bautismo gisugo ni Kristo. Iwali una ang maayong balita sa tibuok kalibutan, ang mutuog magpabautismo maluwas. Ug unya sa diha nga ang tao pagabautismohan siya pagabautismohan sa ngalan sa Aman, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og daghan gyud sa mga sikta o pundo karong panahon na brother no ni Boy busas uban sa tanang mga naminaw karon nga nagagamit ni ining bautismo sa ngalan sa Aman, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero wa gihapon mo haom, wa gihapon mo takdo. So gusto ka maghaom gyud sa imong desisyon din ana ka magpabautismo? Yes niya. Atong balikan, magpabautismo ka mo, himuan yung tinun-an, meaning naagi Bible study kay tun-an man, ha, Bible study-an. Himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dunay mga sikta o pundo karon, ha, nga nagagamit ini. Kay mo man gisulti ni Kristo mo ni ibautismo, pero dili gihapon kwalipikado. Nga naman, nga dili kwalipikado, nga unta gisugo man na ni Kristo magbautismo sa ngalan sa Aman, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya ila man nagigamit, dili day kwalipikado nga gisunod man na. Yes, dili kwalipikado. You know why? Atong basahon sa 20 nagingon din niyo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Kinsa di ay ni ang angay bagay o kwalipikado nga bautismuhan sa ngalan sa Aman, sa Anak ug sa Espiritu Santo kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo, mao kining bautismuha ang angay nga dawaton sa tao. Brother Nudi Boy, bosas, ha? Hinumdumig yun. Makahibaw ka kung asa ning pundo ka nga nagtudlo sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Tanawa, ubang pundok nagagamit ang ngalan sa Aman, sa Anak, sa Santo Bautismo. Pero ang itudlo, wa na nang sugo. Wa na nang nagsugo na daang kabuhatan kay ni tas bagong kabuhatan. Muguwa na ta sa pagtuman diha sa kasuguan. Kana wa ginamuhaom na. Unya sa una, wa pa kahibautismuhi, gikaon nimo ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Human ka na bautismuhi, nagkaon ra yapon. So wa pa ka na bautismuhi, gitusupak nimo na pulo ka sugo. Human ka na bautismuhi, nagsupak ra man gihapon. Human ka na bautismuhi, ha? Imong gilapas ang adlaw ipapahulay. Aw sa wa pa ka na bautismo, gilapas mong adlaw papahulay, pero sa human ka na bautismo, naglapas ra gyapon. Nganong nahitabo man nga unta gibautismuhan man sa ngalan sa Aman, sa Anak ug sa Espiritu Santo, tungod kay ilaning gibautismuhan nga wa nila tudloi sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Kini nga programa nga inyong gipamatian, Brother Nuniboy Busas, uban sa tanang naminaw karon, ha? Dako namo nga garbo ang pagsulti sa inyo.
dinhi sa Seventh-day Adventist Church kining punduka mo'y nagtudlo sa tao bago bautismuhan sa ngalan sa Mansanak ug sa Espiritu Santo, mauni nagtudlo sa tao sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ila man tuod gibautismuhan sa ngalan sa Mansanak ug sa Espiritu Santo, ang kulang kay wa man nila tudlo is pagtuman sa tanan gisugo sa Ginoo. Bisan human na bautismuhan, tanawa nagpabilin ra gyapon nga nagsupak diha sa gisugo sa Ginoo. Ngano man nga nagpabilin, wa man nila tudlo only nga nagtudlo sa gitudlo sa Biblia, kining programaha nga inyong gipamatian, kini ang Seventh-day Adventist Church. So, makasabot ka kung asa ka mo pili di ay nga pundok nga didto ka magpabautismo kay kadtumang natudluan sa pagtumas tanang gisugo sa Ginoo, mautoy pagabautismuhan. Pero wa gyud no ni Boy Busas, wala gyud dinhi itudlo sa Biblia diha kanianang punduka magpabautismo kay maluwas ka. Wala, ang gisulti lang bautismuhan sa ngalan sa Mansanak ug sa Espiritu Santo nga tudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. So siya ang pundok o relihiyon nga nagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Diha ka pagpabautismo kay maluwas ka. Matupan ni Kristo ang mutuog magbautismo maluwas. Sa ning imalihan kas ming balita, ning tuo ka nga ang adlaw Sabado igpapahulay, adlaw kapito. Ning tuo ka nga kana wa na gitugot sa Ginoo ng pagkauna, ning tuo ka. Ning tuo kas napulo ka sugo. Unya ug magpabautismo ka unsa? Maluwas. Diin ka magpabautismo ni adtong pundok nga nagtudlo sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Brother no ni Boy, gikalipay namo ni nga imuning gipangutanan ning mga bahina kay nasayod kami nga ang mga taong naminaw karon pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan. Ayaw kalimot, Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Timan nga ang tao makabaton sa kinabuhi diha sa pagkabalaan kung iyang gisunod ang pulong sa Dios ug pulong sa Dios nga ang tao magpabautismo bago magpabautismo tudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. O karon napaabot sa inyong dalunggan ang mga pulong sa kamatuoran. Ang Santiago 1:21 nagingon, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaagop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios higala dawata kay matud pa arang makaluwas sa inyong mga kalag. Mabuhay kamo mga higala. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot pagpatinaw sa nakasabot ug natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Salamat pod sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon, nagapanghinaot mihigala nga inyong masabdan. Okay, ato sa ning dalikyatan paglili mga higala. Ato ning basahon. Okay, niya si Caroline Mariket Galiares. Ay, day, maayong gabi. Maayong gabi di ma'am ha. God bless you. Niya po si nakita sa nato din si Ja Aligado Nolia. Ay, day, ja, maayong gabi. Mervin Kuyag. Okay. Mato na tahigaras paghatag dugang tubag sa pangutana. Medyo sa to pag-term niya, Brother John? Okay, sir, si Melvin Busas ni naabay mabasa sa Biblia nga nagsugo og asang relihiyon na magpabautismo aron ang tao maluwas. Okay, daghang salamat kayo Melvin sa imong pangutana. So thank you kayo. Noni Boy ni, Noni Boy day. Noni Boy Busas. Noni Boy Busas. Yeah. Okay, niya sa itong basahon niya si Agripino Dakal. Good evening na usab ninyo Brad John o Brad Levy. May gabi din yung tanan diha sa daha diot sa Nisidulite, Brother Agri Dakal. Kumusta lang mong tanan diha, lalo na ni Mr. and Mrs. Inting Mahaeg. Okay, daghang salamat sa pangutana. Sa Biblia wagi gibutang nga relihiyon wa man gani nganli. Ang relihiyon nga gitukod ni Kristo wa nganli. Pero ma-identify ni mo higala ang relihiyon
nga tinuod nga gitukod ni Kristo pinaagi sa iyang mga doktrina. Kay wala may ngalan gibutang. Basaha ko na ang New Testament. Naabay gisulti diha nga mauni ang official nga ngalan sa iglesia nga akong gitukod. Mauni ang official nga ngalan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Kung naabay giingon na sa mga apostoles, wa mahigala. Ang giingon sa matud sa 18, pagatukuron ko ang akong iglesia. Wala. So diya sa Biblia, wa gipoy gisulti unsay ngan sa relihiyon nga kanang valid ang bautismo ba? Kanang bautismo nga kikahimutan sa Ginoo. Pero na diha ang hustong paagi sa pagbautismo, no? Ang bautismo nga tinuod diha sa Biblia, ang meaning lang gani sa bautismo ang kahulugan kay gikan na sa Greek nga pulong baptiso nga ang meaning mao ang paglubong, pag-unlod or pagtuslob ngadto sa tubig. Muna kahulugan higala sa baptiso, to immerse, to dip under, to bury under the water, or to sink. So paglubong yun. Daghang mga sources nga tumabasa nga muna porma sa bautismo. Ang bautismo mao ang paglubong ngadto sa tubig sa daan nga kinabuhi daang pagkatao. So, karong panahon na bisan og naay klaro nga kahulugan gihatag sa bautismo o gani si Ginoo pod gibautismohan gionlod sad didto sa suba sa Jordan daghang tubig. O niya sa atong mabasa sa Mateo kapitulo 3 mga higala 16 hangtod sa bersikulo 17, human na bautismohan si Jesus, siya nahawas dayon gikan sa tubig. Word nahawas gikan sa pag-unlod. Giunlod siya sa tubig ni Juan Bautista mga higala. Kanya dayon sa atong mabasa sa Marcos 10:39, nagkanayo ng atong mabasa nga matod pa sa giingon sa Balang Kasulatan nga naingon si Ginoo sa bautismo nga ginabautismo kanako pagabautismohan kamo. So gibautismohan man siya ni Juan Bautista dili tungod kay nakasala ang atong Ginoo, siya sala kay marigi sisgutan sa Balang Kasulatan way limbong nakaplagan siyang baba, wa siya nakahimog sala, nagpasawat wa siya nakalapas. So, usa may hinungdan nagpabautismo man siya. Usa kadto ka panigingnan natay sumbanan ba? Muna ingon si Ginoo nga sa bautismo nga gibautismo kanako kinahanglan kamo usab pagabautismohan. Sa ato pa ang bautismo nga uyon sa kabuton sa Ginoo kadtong parihas sa iyang bautismo nga iunlod ngadto sa tubig. Apan karong panahon na bisag na ay klaro nga ipasunod sa Biblia about sa baptism. Nagyapay magbautismo og wisik-wisik sa ulo or bubuan og tubig ang ulo. Bisag na ay klaro. Ang tao murag anad na yun bag ka ng supak sa gisultis Biblia. Bisag na na'y gisulting klaro sa Biblia, muhiwi gud siya. Mao may kinias tao. Pag-ingon bitaw sa Ginoo nga ayag kaon aning bunga sa kahoy, bitaw niya itaw gilimbungan siya wa. Pag-ingon sa Ginoo sa barug pahulay, maadto gislaing adlaw nga may klaro ang gisugos Ginoo. Muna nga ang Ginoo nagtudlo og tinuod nga porma sa bautismo, pero ang tao higala mosupak yun. Wisik-wisikan yung tubig ang ulo or bubuag tubig ang ulo nga wa na isugo sa Ginoo diha sa Biblia. Sa Juan 13 versikulo 15, kay usa ka panig-ingnan ang akong gibilin kaninyo aron kamo managsunod. So sample to gibilin si Ginoo nga panig-ingnan sa iyang mga katawhan, mga higala. Mao na nga kon mangita ta og kinsay gisugo sa bautismo nga tinuod,
ang kadtong nagtudlo sa eksakto nga pormas bautismo. Niyon sa pinigala, kay di man maila pinagisngan ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Maila pinaagis mga doktrina nga gitudlo ni ana nga pundok. Kay sa atong mabasa sa Mateo 28, versikulo 19 o versikulo 20. Panglakaw kamo og himuang tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og tan-awa ako magapakig-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. So ang Ginoo nagsugo nga una ang tao bautismo higala tudloan siya sa tanan nga mga kasuguan nga gisugos Ginoo. O sa may makasuguan nga gisugos sa Dios, sama pananglitan sa napulo kasugo, tudloan ang tao una bautismuhan. Pero naamay muangkon nga kami gay tinuod nga gisugos Ginoo among relihiyon, mo'y gisugos Ginoo nga mo'y tinuod gining bautismo namo. Pero nagbautismo sila nga wa tudlois na po kasugo, gitudloan os pagsupak kay maingon naman nga wa na ang napulo kasugo kay alang lang na sa mga Hudyo o sa mga Israel. Wa tay labot ana. Sa ito pa gisultihan ang membro ang tao nga bautismuhan nga padayon lang ta sa pagsupak sa sugo. Sa ito pa magpadayon pagpakasala. Wa sila sultihi usay sa usay dili. Kay ang sugo god maunay usa sa instrumentos Ginoo aron makailata nga kita nakasa. Kay sa Roma City 7 nag-ingon si San Pablo, dili ko makailag sala ang pagpangibog kung wa pa ang kasuguan mag-ingon nga dili ka maibog. Sa ato pa ang kasuguan sa Ginoo mauni instrumento sa Dios aron pahibaw-on ta sa atong sala. O niya mao nang hinungdan nga sa di pa bautismuhan, Bible studyhan gid sa pahibaw-on sa iyang mga sala nga nahimo aron makaila siya nakasala di ay ko og makarealize siya og unsa og makita niya ang kaugalingon unsa ang mga sala nga iyang nahimo. So, tudloan siya sa pagtumas na po kasugo. Pero dayon daghan na man po nagbautismo og tinuod nga kanang iunlod sa tubig, immersion. Pero, wa tudlo sa kasuguan. Siguro ang itudlo noon, wa na ang kasuguan. Auban paingon, pagtuo na lang ta, di na ta mutuman sa kasuguan. Sa ito pa, nag-influensya sa membro na tuo lang ta, di na ta magtumas kasuguan. Sa ito pa, pagsupak, pagpadayon, pagpakasala. Muna higala nga, daghan man nagtudlo. So, mangita kag asa nga relihiyon, ang tinuod nagtudlo sa tinuod nga bautismo. Pangitaa ang relihiyon nga nagtudlo sa napulo kasugo, gitudloan siya sa napulo kasugo, gitudloan sa tinuod nga adlaw nga igpapahulay. Nga naman, kay mo man ay mabasa Diyos Biblia. Wa man gitay mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga Domingo na ang adlaw ng igpapahulay. Wa tay mabasa na. Nabatay mabasa wa gyud nagpada diri og bersikulo dinhi sa atong programa nga Brad, ni alagay nabasa namo nga ang Dios nagsugo nga Domingo na ang adlaw igpapahulay. Wa tay mabasa na. So ang itudlo ang tinuod nga relihiyon mga higalak wa may ngalan atong giingon mailhan pinaagi sa iyang doktrinang gipanudlo og haom sa Biblia. Kung ang atong pundok nagtudlo og igpapahulay nga lahi sa igpapahulay nga gisugos Ginoo sa Biblia, di na mo tinuod. Ang tinuod nga pundok nga gisugos Ginoo sa pagbautismo, sa tinuod bautismo, ang pundok higala nga nagbantay sa tinuod nga adlaw igpapahulay sa Sabado. O muna klaro. O niya
nagtudlo mahitungod sa dietary laws, balaod mahitungod sa pagkaon. Nga naman, unsa may gisulti sa Biblia, oy maka-impierno ba ng pagkaon sa gidili mahigala? Tanawang Isayas 66 versikulo 15 ngadto 17. Ang 16 naghisgot higala og adlas paghukom sa Dios nga sa dihang ipahamtang niya ang paghukom pinaagis kalayo, daghan unya ang iyang mapatay mga higala. O niya nag-ingon na 17, kinsa man tong mapatay, ang kadtong nagkaon sa unod sa baboy, laglagon sila sa Ginoo, kauban niya itong madulumtanan kagikaon mga higala. Muna nga, ang tinuod nga pundok nagtudlo nga sa paglikay anak kay makapaimpirno na ang pagsupak ana sala og ang bautismo higala. Muna mabasa ang buhat 2:8. Pag hinulsol ka mo, pabautismo ka mo, ang tagsatagsa kanyo alang sa kapasuluan sa sala. O niya, wa ka tudloi sa mga sala nga nahimo sa ng pagkaon. Gitoy ginunta nga kaon tayo di na sa di na tabantay sa badusa ng pagsupak ana. Di na ta magtupas na po, napagtumas na po kasugo. Ya, wa ta kaila sala unsa ang pagpasaylos ginutusa nga ang sa gihimo mang di sa. Ang Biblia nagsulti, pabautismo kamo alang sa kapasiluan sa inyong masala og madawat ninyong gasa ang Espiritu Santo. Sa Marcos 16, ang sugos Ginoo, pabautismo kamo aron kamo maluwas sa mahigala. Sugo na sa Ginoo. So pangitaa ang pundok, ang relihiyon nga nagtudlo sa pagkamatinumanon. Dili ang kadto nagtulos pagkamo sinapakon kay ang gitagaag ang relihiyon nga tinuod nga nagtudlo sa kamaturan, ang relihiyon nga nagtudlo sa pagkamatinumanon sa tanang sugo sa Ginoo sa Balang Kasulatan. Wala naman tayo mahigala sa di pahingpit na puso na tulumanon. Kay ania ang ato nga team song ato din nakita din si Sister Remedios Nobal. I'm watching now Brad Libby. May God bless us all. Okay, adto ta sa atong team song mahigala. Mga higala nag-ampo kita, mahigugmaon og dalang panan nga Dios na